Hello guys, maayong adlaw na pod sa inyong tanan diha. Shout out sa atong mga viewers diha, no. Karon diay guys, naghimo ta og kinilaw nga guso, no. So mao ni guys ang atong kinilaw nga guso ganina. Ninsayo gikog mata kay parang makaabot ta og guso dito sa merkado ganina. Karon kay nakapalit man ta guso, mao ning naghimo ta guso nya. Mao ni ang ato ang mga sangkap guys, no. Naatay sibuyas o kamatis. O niya nahubutangan naman na natog asin o niya bitsin. Niya butangan sa nato siya suka, no, para mas lami ang atong kinilaw. Diba? So okay kay ni guys. Ayaw lang ninyo daghan na kaayo ang suka kay lain naman kayo pud og daghan na kay suka, wa na siya lasa, no. Aslom na kaayo niya. Mao ni siya. So ready to eat na ni. Shout out diha sa mukaon og kinilaw nga guso, no. Usa ni sa akong paborito guys ang kinilaw nga guso niya. Karon nakahimo na gid ta. So lami ani mura man og kasosyal ba ni atong himo, diba? So sa mga mukaon diha, no, comment lang mo diha sa atong comment section kay tagaan ta mo ani, char. Joke lang, pero kani guys na honest siya gid. Tinud-anay na jud ni, wa na jud ni joke. Diba? So okay na siya guys. Diba? So daghang kayong salamat sa mga mahilig diha og gusto. Nara nakahimo na kita gusto guys. Sa atong mga viewers diha, mga silent viewers nato, sa mga wa pa naka-follow sa akong Facebook, pa-follow na lang sa akong Facebook guys. Daghang salamat.